Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ikaw, Maki, Kristiyanos ka ba? Di ba? Oo. Katoliko man kung dako, dong. Kinsa ang imong Diyos, Maki? Kinsa ang imong Diyos? Dong Jumari. Tubaga lang ako bangutana, palihog, Maki. Dong Jumari. Kinsa ang gituhuan nimong Diyos? Siyempre, nagtungo ko sa usa lamang ka Diyos nga may tulo ka persona suma sa doktrina sa Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo isip usara. Gusto ka, Maki? Ang pagsimba og mga Diyos-Diyos, ila kana sa mga pagano. Ang nagsimba sa yawa o demonyo, sila mga satanista. Gusto ka? Og mga satanista sila, Maki. Ha? Kinsa man na sila ba, Dong Jumari? Nilihok na ang mga tabaghak ng mga antagonista. Dili sila basta-basta na lang nga makapangilabot sa akong uniko iho tungod kay igmat kini ug isog. Ang nakadaot lang kay murag musungag kini nako. Ug mao kanay akong gikabalakan kay tingalig mo abot ang higayon nga ikaaway na unya siya sa kapatiran. Dili ko kana katugutan. Dili gyud. Wa pa kinagi hapon mahibaw. Ikit sa'y nagdagit sa imong mamrulaidan, no, ha, Brena? Wa paghapon, Stabilo. Nabala ka na kaayo mi si Miss Krisha. Ang iyang anak ba? Ala, uy. Kalupi, no? Hala, ang babae yung nagsunod-sunod na ako. Nanasab siya sa atbang nga building. Hala, nga naka-girl. Ano sa ka? Ay, Stabilo, ang babae ba? Naaras siya oh. si Jeka? Misteryosa sa kinabay-hono. Uy. Bitaw, may buong yung ko anak niya. Ay, masag na siya, uy. Di man siya friendly god. Pero, di mas ninuon siya Isabela. Ako ka na siyang amigahon, no? Ay, may kumpiyansa, uy. Di walik uwa pa noon, no? Lo, ungo gyud, Stabilo? Ay, alangan! Misteryosa magkain na siya, what? Akong dili ungo, masinog. Barangan! Hoy, Oh. ikaw ron? Ay, sorry. Ay, wako naghukom, ha? Nagdudar ako. Muro nakapantay na siyang pirmi ko nagsunod-sunod niya. Naabot ko din sa akong pag-eskwela, aron bantayan na kapoy na. Kung ako'y magsilbi ni mong anino, o dili yung kumahimong malipat. VJ, mingon ni si Stabilo nga misteryosa kuno na si Jeka. Gusto kasi mag-iingon, Stabilo. Medyo may pagka-misteryosa ka na si Jeka. Pero, buot na ba siya? No, si Brena ay. Inga mo siya good nga. Iya ko nang amigaw si Jeka. Ako ba siyang giingnon nga. Dili lang mo kumpiyansa. Uy, kitingali ungo na pa. Pagkahap, barangan. Gimigaw ko din mo. Ako, Sam. Gimingaw sa kunin mo. Jomari, salamat kay ni Aka. Wa ko nimo pasagdi sa akong problema karon. Ngiyara ko, Krisha. Di mahitabo nga pasagdanan ka. Hangtod ka na pagibalita bahin kang Mami Rolida. Sa akong nahibawan, wa magurong si Papa Maynard. Bahay niya na. Gibuhat niya ang tanan. Gipalihok niya ang iyang mga koneksyon.
Nabala ka kay ko para sa akong inahan, Jo Marie. Krisha, isalig na to sa Diyos, kinibahina. Jo Marie. Dili ta mohunong sa pag-ampo. Maluoy talagi ang Ginoo. Dinhi lang ka. Ayaw ko biyain dinhi ha, please. Jo Marie. Ay, kabala ka. Ni aragid ko. Di ka na ko pasagtan. Si Bran naman sab kani. Napugos na lang tong eskwela bisan og dili unta siya gusto. Tungod lagi ning nahitabo ni Mami. Kinahanglan ninyong magbalig-on. Dili maayo nga magpadasa kaguol og problema. Gusto ang nakabot ni mo desisyon. O ba ni sayang kasubanan karon ang imong hinigugma, Iho Jo Marie? Oo, Paminard. Ang tod karon, wa pagyapoy kalambuan ang pagpangita kung asa na karon si Rolaida. Nabalaka ko para ni Krisha pa. Iho Jo Marie. Kung sao naman lang. Kung si Bako, may dautan ng nahitabo karon kang Tita Rolaida. No. No, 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 no. No! Dili og dili ko yun kana katugutan. Ibutang ta nga may nahitabo na. Karon nga dili maayo kang Tita Rolaida pa. O sa may imong mahimo. Di ba? Nga mao na lang yun ang pagdawat sa kamatuoran. Iho Jo Marie. Okay ra gyud kaayo dong Jumari. Pero naay na ka disadvantage. Kung saan ko na yung naka-disadvantage. Piwa man ko sa imong doon, aron ba makapanalipod nimo? Ang sa, Maki? Mauna dong. Og nabala ka kayo kasi mo seguridad sa tangwa ko uban nimo. Aw, matirang matibay, Maki. Kana. Maugid ka na labing maayo ni mo buhaton dong Jumari. Labi nagwa ko si mong doon. Matirang matibay. Na, sige. Pauli na lang unya dito sa dakong bahay. Dadala nga ako to kay na may kang Krisya nga mahimo na kong magamit. Na sige. Kung taka lang unya ako oras nga kinahanglanon nimo ako serbisyo numero 1 dong. Sige, Maki. I-on na gyud kanunay ang imong phone, ha? Kay anytime, mahimong manawag ko nimo. Okay, dokie dong. Moato na ko, Miss Krisya. Ikaw na'y bahala aning agaw na ko bosing gwapog simpatiko. Okay, Maki. Ipangumusta na lang niya ko ni nating Gracia. Oo, ariglado. Okay kayo. Ay, kaundaan na, Maki. Kay tingalig nagluto ra dito si naing Gracia og igo rasam niya. Maog yun. Kanada, mo na'y labing importante sa tanan, Miss Krisya. Maya, gud kayong mamili og chicks nga uyabon kini si Dong Jumarid, ha? Maya, gud og klase. Murag Julin, mamords kayo ba? Wagi pangort. Maudi ay nga ikaw ramaoy ni Adong Maki. Unang ingrasya, mauyod. Mauyod. Unya yod nakakaon na kayod. Ay, gipakaon man ko noon. Di Miss Chris yung daan. Abi ko bago. Ay, mao ba? Nang mauyod. Di man na ganito nga. Ipangumusta na lang unya ko ni nang ingrasya. Uy, unya. Ito bagpot ko nga. Oo, ariglado. Okay ka ayo. Dako gyud og improvement ang kinaiya ni Miss Krisya. Mao ba di ay? Do Maki. Di man sab na siya ingon ni anak kani adto oy. Hinoon, ang tao sa tang buhi pa, may kausaban man ka na kung desidido siya siyang pagbago. Ay, husto gyud ka, do Maki. Og nalipay ko sa anam-anam na nga pagka-improve sa batasan sa anak sa abogada. Mao yun.
Mas mayong dili gyud pasagdan ni Iho Jo Marie. Si Iha Krisya sa pagkakaroon. Oh, bitaw gyud, sir. Today. Ayaw kamo kay buong kung may mga tao kamong makita diha sa gawas sa mansyon. Ha? Kay nga naman, Sir Maynard. For heightened security. Aw, mao ba? May mga importante kay mga butang sa kasaysayan nga naa diha sa sud sa mansyon. Ug posible nga dunay magka-interes unya niini usa ning mga adlaw. Oh, Sir Maynard. Tungod sa naitabo kang Rolida, nakahukom ako nga pahugot sa atong seguridad diha sabay Ingrasya. Husto ka man sab, sir. Nagsingabot na ang hustong panahon, Ingrasya. Hapit na ang katumanan sa gingon ko nimong propesiya alang sa bag-ong kalibutan. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!